Unsa man ni? Ni kita ni. Ay, Kita ni. Ako man bata, Kit. Si bata. Tatar ni kasi bata. Kung ako gamit sa cellphone ko, di ko kabalo nga na kay nani. Lahi lagi mo gipakita sa Facebook lagi. Nganong wala na i-upload sa Facebook lagi? Ah, kuan man gud, kabalo man gud ko nga. Dili mo Nik pagtarong, nik pagtarong, nik. Ay, Kit, sorry, Kit. Grabe sa tinan eh. Kabalo ba kang ikaw garagin? Kit, sorry. Karon ta nag 1 month tapos ay ay ka magsabasa ko kinani. Di man gud, may istorya man ko pero Wala ni mo nag-upload sa Facebook ko kanya karon ka nakahulos sa imong cellphone. Banto ra ni imong gipanglock pirmi ning cellphone. Banto ra imong gi-lock. Banto ra itago ra nimo sa imong gallery na yani. Kit, ako may. Liwat kasi imong naong. Sorry, Kit. Pasaylo ako. Kit, Kit, pasaylo ako, Kit. Pasaylo ako. Binuang man ang imong nik. Kit, ako may istorya sa imo pero saan man dili ako may istorya. 1 month ta tapos ay sa kamo pag nimo eh. Kit, sorry kaayo, Kit. Sorry. Kit, please. Pangilad! Sige na mo pangilad. Please. Pasaylo ako, Kit. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Iba ila na ka naglanay. So sige no. Kit, pasaylo. Samok. Oh, samok. Kit, pasaylo ako. Sa mukha. Anong inarama ka sa ako, Nick? Anak ka, single ka. Single ka. Single man ko, Kit, pero Single? Single man ba? Single, ma'am. Ginana ka naman, ginana man ka sa kuha. Kung sa ka single-single ka, kung pure single, pure single ka, dili kay mo ilad-ilaron. Itago kay kabalo man ko nga dili ini mo type ang mga single ma'am. Dili type, dili type. Bulo ka, mangilad, mangyapon mo. Pasaylo ako, Kit. Baton ako ang tanan mapasaylo. Di lagi sa samok, Nico. Samok. Sige mo, pangilad. Di na na gidugal ka, Kit. Wala na dirga, di ka yung pasayloon. Grabe sad ka oy. Gibuhat man tanan ako tanan. Nangingilad mong dagkoy. Ano sad ka, Kit, oy? Gasto-gasto pos nanay sa imo ni. Sus. Nay, nagay kog pasaylo, dili pa ko nimo pasayloon. Sa pasayloon. Grabe ka, gibuhat man ako tanan sa imo ha. Tanan-tanan, bisan tuod mura kag patay. Bisan tuod gamay ka ng imo ha. Pila ra wala nabot 3 inches. Pero gibuhat na ko tanan kay akong hibawan buutan ka. Pero yung una na. Ano ba ako manghilad mga sa kuwabi? Anak ka, single ka. Ya, Kabalo Jesus. ko dili nimo tay pero kabalo ko abi na kog madawat nimo. Dawat nimo. Kapamili ba kayo nimo? Bisan isa ra ako anak, dili ka gusto sa ako ha? Sus, Ginoo ko, grabe na akong Dili panitaw. pa mo na na dili na na akong gisulti sa imo. Anak ko sa imo nga tuo nga single ka nga tinuod. Single bitaw ko, wala ko bana pero nako anak. Sa bang ka dili kay imong itago-tago sa Facebook. Kabalo manggod ko, Kit, nga dili ka mosugot. Kung wa ko manghulos ang imong cellphone, dili ka makabalo nga na kay anak. Sa man ginaron nga dili ra gud mapasaylo ko. Bantog ra nga bayo lagi ka maglubag-lubag. Grabe na Oh, mo experience pasaylo ka kayo. Mayo kay ko naglubag-lubag sa gamay kay nang imuha, Ginoo ko. Mas dako pang kuan sa akong anak sa imuha. Tarong lang kung ta ka. Unya, ngano magsuko ay ng lugar ka dira? Isudsad. Wala di ka na satisfy sa kuha. Satisfy. Kabluin ka nga sa muna akong ganahan ang tan. Pero sa magid bino. Nabisad ka oy, bisan ka na ra akong sala nimo, ako nang gihatag tanan-tanan akong kaugalingon sa imuha. Dili ka dugar ka Ano mamakat man ka? Ano mamakat man ka? Abi man ako mapasaylo ko nimo. Pero karon Ilunik, kalamlama ka Hoy, lang. dili ka gwapo ay sig panili ha. Ay Ilom sig na, panili kay gamay ka nang imuha. Hoy, ama ka na lang. Ilom. Lama puros mangilad, mangilad mong dagko. Ginoo ko, gapamili mag. Hoy! Hoy! Hunong, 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 hunong. Nganong mo man gidala akong motor? Ha, ikaw nagmanti ana? Ha? Nganong mo man nagidrive dong? Ambi na akong motor, ambi na akong motor kay ako nagmanti ana. Hindi mo na ng motor. Hoy, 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 akong bag, akong bag, akong bag. Imo ni, ako ng bag, ako ng bag, ako ng bag, ha? Layas! Ilas, mura magkalami. Hila, mura ra magkadako! Gugma ako sulay. Ayaw. Masalig nako.